Ano pala si Jessa? So, today's video di ay kay akong itudlo sa inyo tips kung unsaon pagwala sa copyright strike sa YouTube. So, dili na nato lang ngayon sa inyong computer. Wadto mo diri sa YouTube. Then, mandi mo diri sa inyong channel. So, abot mo nyo dito sa channel. Diri mo sa YouTube Studio. So, ayan. Ano to dito sa YouTube Studio. Karon, diri ta sa videos. Copyright nga video. So, see details. So, di ba na yung nakabutang? So, unsan mo action? Video cannot be monetized. So, dirita sa select action. Or, pili ka, trim out segment, replace song, or mute song. So, akong pilion kay kining replace song. Okay? Sa replace song, mangita taog ka ng nindot nga background music. So, ayan. Mo ni ang YouTube audio. So, mangita ta diri sa genre. O, karon mangita na tag music diri sa atong YouTube audio. So, mangita ta og nice song. So, kini siya si Sweet Honey. Tapos, diri mo siya ibutang sa add to video. Tapos, wala siyang na-play karon. So, ayan. Muna ang bagong music. Tapos, hindi ko man mo butang og bagong music. Diri na ka sa save. Save changes. Ayan. Tapos, save. So, okay, human naman ta. At mabalik ta sa return to. Ayan. Guys. So, nibalik na ta. So, karon atong tanawon kung naman na ba to. Kung wala na ba to na copyright claim. So, tanaw na to. Ayan, dara. So, wala na siya copyright claim. So, public na. So, mao lang to guys.